pirmi yun bata, dili basta-basta among pagpili sa lahi. Aron ang customer malipay ug dili magmahay. Big nga himsog, tangawa ang forma, liko ng lawas, klaro ang kalidad nga norma. Kung pangita ka ug pinahin para sa umaabot, alarde backyard pigri ang sakto nga tubag karon. Mauna ang among gihatag, diik ug ginahin nga kasaligan. Alarde pigare, Primeng Lig-on. Kalidad, mauna ang among pangalan. Sa Bourbon, Cebu, makita ang maayong serbisyo ug pagatiman. Customer satisfaction mao ang prioridad. Matag baboy adunay quality standard.